Akong pauta na sa Acts chapter 2 verse 1. Okay, may tungkol sa Pentecostes. Sa mo pangutana. Okay, Acts 2:1. Atong basahon ang Acts 2:1 ha, para makabenepisyo ang ato nga mga audience karon nga nagatan-aw sa mao nga pangutana, pastor. Okay, niya dinhi ang buhat kapitulo 2 bersikulo 1 nga nagisgot ni sa panahon sa Pentecostes. Nagingon siya diri aton tanahon. Og sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nakatigom sa usa ka dapit. Okay, unsa imo pangutana di Nigson? Go. Ang akong pauta na pastor. Nayo bang puundok nga reliyon nga gigamit nila ang ngalan nga Pentecostal? Okay. Ano man ibot pasabot ang word nga Pentecostes? Okay. Unsa kunay sabot anang word nga Pentecostes. Kanang Pentecostes igsoon, usa na siya ka gitawag nato og ceremonial law kaniadto gihatag human ang tawo nahulog sa sala. Unya nanukad ka na igsoon dinhi sa Leviticus kapitulo 23 sa bersikulo 15. Nagaw na to nagingon. Manag-isip kamo og kalim-an ka adlaw hangtod sa adlaw nga mosunod sa ikapito ka adlaw nga igpapahulay og unya managhalad kamo og bag-o nga mga halad kalanon alang kang Jehova. Kini nga gitawag nato ga Pentecostes igsoon nagsugod sa Nisan 16. Okay? Gikan niya ng Nisan igsoon muihap ka og 50 hangtod moabot ka sa Siban. Usa na ngalan sa kalendaryo igsoon. Nga diin naa sila'y himuon nga mga seremonyales. Mauning gingon sa balaang kasulatan, nga diin ingon siya nga magkuan og halad og mga kalanon. Now, ang katumanan niya na igsuon nga gitawag nato og namoy gitawag nato og type og antitype. Didto sa katumanan ni igsuon nahulog ang balaang espiritu no gi outpour gi unsay saktong Bisaya ana gipadala ang balaang espiritu during sa Pentecostes. Unya ang nahitabo ni igsuon gihatag kung imong tiwason ang Acts no. Acts chapter 2 verse 1 nga 2 og 3 nga nay nahitabo dinhi sa mao nga buhat nag-ingon diri buhat 2. Okay, atong basahon. Nag-ingon siya nini og sa kalit, okay? Og sa kalit may gitawag natog may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa usa ka haguros makusog. Gitawag natog dunay natayog ang mao nga panimalay unya gipadahili ang balang espiritu og didto mipatong sa ilang matag usa ka mga dila. Okay? Unya dinhi na nagsulti din sila og mga pinulungan. Na karon ingani nga mga punto. Ang mga Pentecostal sa atong kapanahunan karon, ilang gikuha ang word nga Pentecostes o ilang gibutag Pentecostal Church. Kay sa paghatag o pangunahuna nga gihatag ang Espiritu Santo og nagsulti sila dila. Pero kita mo ingon igsuon nga lahi tong Pentecostes sa buhat kapitulo 2 og lahi ni mga Pentecostal nga mga moderno karon. Kay ang mga moderno nga Pentecostal karon igsuon nagsulti og speaking in tongue nga dili masabtan sa tao gitawag magsigilan sila yaw-yaw unya inigunit sa ilang pastor sa ulo kalit sila katumba. Wala tay nabasa dinhi sa buhat 2 nga ipatong ang kamot ngadto sa ulo sa speaking in tongue unya matumba. Ikaduha pa ang practice karon sa mga Pentecostal churches sa kanilang lugar, ang ilang sinultihan, dili masabtan. Pero dinhi igsuon, kung imong tan-awon, ang eksperyensya dinhi sa mga Pentecostal diri, masabtan nila ang gisulti niini. No? Meaning to say, imong makitaan nga kung nagsulti sila kay imong basahon ni sa balaang kasulatan, daghang mga grupo dinhi sa mga gitawag nato og nasod na dinhi ang taga gitawag og Parsia, na dinhi taga Media, na taga Elam, na dinhi Mesopotamia, nas bersikulo kapitulo 2 bersikulo 9 10 ug 11. Na dinhi taga Judea, na dinhi Cappadocia, Punto Asia, Phrygia, daghan, no? Pulo kapin ka mga klase-klase nga mga tao og lain-lain og mga pinulungan.
So ang punto mao ni dili sila magkasinabot tungod lain-lain ang pinulungan. Busa gihatag sa Dios ang gasa sa gitawag natog speaking in tongue. Nga kung imo basahon sa tibuok nga kapitulo 2 sa Pentecostal, ang apostoles nagwali sa iyang kagalingon nga pinulungan, ang nadunggan sa taga-Punto, Asia, Phrygia, Cappadocia, Roma, ang ilang kagalingon nga pinulungan. Now karon, imo makita nga ang genuine nga Pentecostal, masabtan ang gisulti. Ikaduha pa, kung ang Hudiyo mo'y nagsulti, kung ako Bisaya, ang ako madunggang Hudiyo nga pinulungan. Kaso, ang Pentecostal karon igsuon nga experience sa ubang mga churches, dili ka kasabot kung unsa na nga pinulungan. Daghan bitaw nagtuon ni ana. Moingon ang mga nagtuon, dili man sad ni siya naa sa Europe. Wala man sad ni siya sa Asia nga pinulungan. Wala man sad ni siya sa India nga pinulungan. Wala man sad ni sa Africa nga pinulungan. So ang mga tao gawander kung asan agikan nga pinulungan. Dili masibo dinhi sa gitawag Acts chapter 2 kana nga mga pinulungan. Busa mahulog ta nga kita mo ingon kung atong ibase sa Acts chapter 2, ang Pentecostal nga mga makita nimo sa lain-laing simbahan, usa ka counterfeit sa tinuod nga speaking in tongue dinhi sa balaang kasulatan. Kay ang speaking in tongue dinhi sa balaang kasulatan, masabtan man ang ilang pinulungan. Okay? So mao na, so balik ka nimo igsoon basig na kay follow up. So, ang meaning sa speaking in tongue, pastorya sa Biblia, masabtan. Okay. Ang word man gud nga speaking in tongue, gikan na sa Greek word, kay ang New Testament, Greek man nga pagkasulat. Gitawag na siya igsuon sa Greek og glossolalia. Kanang glossolalia, usa na ka compound word, nga kung imong bungkagon, duha na siya. Gitawag na tog glossa, og kanang word nga lalia, gikan sa Greek word nga lalio. Moyong ka og glossa means tongue. Okay, tongue. Kanang pagsulat, kanang baba. Unya ka naman yung kaglalio, meaning to speak. So kung imo na siyang enjoyin ang glusa o lalio, gitawag siya glossolalia, meaning speaking in tongue. May kag-speaking in tongue igsoon, meaning to say, known language. Meaning to say, pinulungan nga na ani nga kalibutan. Dili kay pinulungan nga, dili masabtan nga, kung tunan sa mga expert about sa language, na kay namo ko'y nabasa nga article igsoon during sa Cold War between US and Russia, unya na ay glossolalia dito sa Russia, ang mga taga KGB nagtuon ini kay basi unyag mga cryptic word ni pasukip sa mga CIA. Ang conclusion sa akong nabasa nga libro, nga dili ka sa murag ningon ang mao nga libro nga binuang man ni nga pinulungan, wala ni nga pinulungan nini nga kalibutan. So kung imong ihaom sa Acts chapter 2, nga ang pinulungan dire, known, masabtan, dili di ay, counterfeit di ay ng Pentecostal nga atong na-experiensyahan karong panahon na. Okay, balik ka din mo, Igsoon. Naba kay follow up? Okay, go. Okay na, pastor. Salamat, pastor. Okay, dagan salamat niya na igsuon. Kay mo mong din sa Acts chapter 2, verse 4 na iyon, silang tanan na puno sa Espiritu Santo og misugod sila sa pagsulti sa nakainlain nga pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. So Espiritu mo'y nagpalitok kaniya. Og dito sa Jerusalem may na nagpuyo nga mga Hudiyo, mga taong masimbahon. Unya nagyo din sa size og nabanha na ang kadaghanan og na nagpadugok og sila nangalibog kay ang matag usa makadungog man sa mga apostoles nga naglitok sa pinulungan sa matag usa nga nakadungog. Sa ato pa, kung ako kay dapulo man ni kapin ka mga pinulungan akong gibasa kanina, meaning to say, kini mga pinulungan na, nga lain-lain nga pinulungan, sa diyang musturya ang apostoles, ilang kogalingong pinulungan ang ilang nadunggan. Mamangani nga ang tanan, nakabatigid sa mensahe sa Ginoo. O pag-abot sa 37, ningon ang mga lain-laing pinulungan nga og sila nasakitan silang kasing-kasing, og ningon sila unsa may among pagabuhaton. So, mo ni ang context din sa Acts chapter 2, known language na siya, dili libog nga language. Niya ka namingon og angelic language, wala na diri. Sultihan ta ka, mingon kag angelic language, muna'y language dito sa langit. Unya, nag-speaking in tongue kuno ang Pentecostal, language kuno sa langit. Ato kuno tan-awon kun ang language sa langit, malitok ba nini nga kalibutan. Okay, 2 Corinthians chapter 2, okay, verse 12, atong tanawon, nagyon diri.
Kinahanglan, ayon siya, kinahanglan ko ang pagpasigarbo o bisan pa sa walay makuha gikan ni ining hisgutanan ko sa mga pananahon. Dinitas 2, nakaila ako og tao nga anaa kang Kristo nga napulog upat ka tuig na karon gisakgaw dala ngadtos ikatulong langit. Okay? Unya sa 3, og ako nasayod nga kining tawhan na gisakgaw dala sa paraiso. So sa ikatulong langit na ang paraiso. Ingon siya de, kung diha sa lawas o gawas sa lawas at wala ako mahibalo. 4, og didto iyang hindunggan ang mga pamulong-pulong nga dili arang malitok o gidili sa tao ang paglitok. So mo ni angelic language, mo ni ang language dito sa heaven. Dili malitok o wala gitugot sa tao ang paglitok. Na kung ang mga Pentecostal mingon nga angelic language ni, ang pangutana, ngano imong nalitok? Ha? Nga ang Biblia nag-inguman, dili malitok o wa gitugot sa tao ang paglitok. Kay kung imong nalitok, dili gid na siya mao. Sumingon ta nga counterfeit na siya nga gitawag natong eksperyensya sa Pentecostal nga gibase sa Buhat kapitulo 2. Wayni bandaw no sa Acts chapter 2 verse 1 ang pulong Pentecostes mao ang ika-55 day gikan sa Passover. 58 tinod ato man gibasa bitaw nga gitawag gikan sa Nisan no ingani magud igsuon ang Biblia igsuon for example Nisan ug Abib kanang Nisan igsuon tunga-tunga sa bulan sa Marso ngadto tunga-tunga sa Abril usa na ka bulan unya kanang gitawag nato og Nisan 14 mao na ang Passover, Nisan 15, Nisan 16 nagisgot na siya sa Feast of Unleavened Bread gikan sa Feast of Unleavened Bread igsoon mo ihap ka 50 50 ka adlaw. Kanang ika-50 igsoon mo na gitawag og Pentecostes. So diha gikan ang word nga Pentecostes. So ang ilang panagtigom sa Acts chapter 2 nahitabo sa panahon sa Pentecostes. Unya ang mga tao mo gamit sa word nga Pentecostal gikan sa word nga Pentecostes. Unya ang ilang gipadako ang speaking in tongue nga dili masabtan. Ang speaking in tongue binas sa Acts chapter 2 masabtan man. Okay? So salamat dinhi igsoon sa imo usab nga giputang.